kayo. Uy! Go! Go! Oh! Vamos kaway! Vamos kaway! Karon for today's video, another rides, another adventure, and another place to visit. Mga lugar nga wala nato damha nga exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay! Wow! Woo! Ang nindong ang balibo! Woo! Yeah! Alright, what is up? So, nami diri karon kay nami atuan nga isa ka spot. So, murag nag-trending siya karon nga sapa. So, ganina medyo nang lapas mi. Siyempre, first time na mo. Kung maglaag ka, dapat ready ka nga mawala mo. Kung asa mo padulong sa dalan, magbalik-balik mo. Dapat ready ka na kung gusto ka maglaag, gusto ka mag-adventure. Kay usahay, di man ta malingaw, di ta mag-enjoy. Part kina siya kung gusto gyud ka mulaag. Unahan pa? Ha? Modilita ka drone no? Drone dadaan. So dito pa sa paubos, unahan pa daw dapit. So dito ka drone ba? So ha? Okay. Mag-drone dadaan dan ni. So kung atong view, ang drone daan kay murag dili na ka drone to sa ubos. Dito na drone kay labi ka dagan langgam. No? So murag unya ta mag-drone kay dagan kay langgam. Lupad. Kamera gagmay. I-zoom. Di maklaro kay gagmay ng langgam. Gan kayo nya ta mag-drone. Guys my age laugh at my jokes, treat me like one of the bros. Think I'm cool but they would never date me. 'Cause girls my age have tiny waists, skin tight tan and baby faces, dance at the bar like no one's watching. And I'm just a flower on the wall, not someone you'd ever fall for, but in a couple weeks. Ali, apil mo sa vlog. Ali, pas. Amo agi day. Amo agi. Dali na lang kay para mapili sa vlog. Ay pa. Wala po ino agi ay to. Hala na dali mo. Look na agi ay na. Ano pit? Aray mo so. Kalay. Maulaw man day. Ali na. Kami na ako sa vlog. Agane. Nya na. Wala boss. Maglungag pa mo? Ha? Muna mapilm ni sa vlog nya malaulaw. Ah, tagi dani uy. Dani agi? Ito sila taga dani man na sila. Ano yan mga free nga tour guide? Taga dani mo? Agay. Sayang bay. Layo pa? Dala. Asam na yung patulong? Asam madapit? Layo po na manigi. Ang sa waterfalls ay may tsada. Kay lalong. Bit ay tsada waterfalls na manigi. Ano yung tsada nila? Waterfall. Ay dalo. Sa mga waterfalls meron. Ito. Tada makadiha.
Ambot. Layo kayo to. Dako na nga waterfalls. Unahan pa? Layo pa kayo? So layo na ang padulungan na ni Ron. Ili na ang manigi. Waterfalls na ni padulong. Waterfalls na. Ay, lubog di. Motor ito? Bugman. Yan na, wala sa nagbaha siguro sa mga. Bantay, pangit na yung waterfalls ha. Hello! Apil mo na yung saging. Mga may saging ha. Pre, mga iyo, wala yung pagkaon bay. Ha? Hawak na gini. Ulian lang mi bay. Ha? Ulian lang mi. Ada dia, nana dia. Aman na kayo Ay dolo day. Ano dito pa ninyam? Daga na tao day. Sabi na kulay tao ron. Dapat mo ni tao weekdays kay para mingaw. Adita ka. Lagi yan! Adinaw day. Alam ni siya, guys. Dilita. Gio? Hindi mo magpintin layo kayo. Look po kayo. Dilita ka drone oy. Series. Ay, lugayo oy. Dali. Sana man dili magambak. Kailan ang lalaki lang niya mambak. Dito lang mo rin sa mamba ko. Uy, ninyambak na ni. Dili? Wala yung kayo. Lugayo. Look kayo, yote. Eh. Moro kayo Lord, sibo kayo Lord. Kayo. Ano kayo? Taga na nangaligo. Adlok, lita ka drone. Wala yung maluparan sa drone. Ano, lagyan ko nyo? Ay. Ay, nang laba. Nang laba. Ato lang ano. Agat ko si kuya nila eh. Yo, ligis kayo. Paginay. Kagat yung garis ko, no? Paginay, bi. Tang daan din dia, oh. Oh, bi. Balik kuya ba? Dali lang, bigas lang. Pili ka, kuhaan doon ba? So, dagan na ang ligo. Dito to, ito ang ligo. Diyan na. Susa. Plus na rin, pwede mahulog dito sa. Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired. Kayan ta kay. Wala pa. Yeah, I'm Lalom dia. Ngambak deh. Sige. Sige, makayo ka dia. Samang laba ba? Kayo pa samang laba, makayo ka. Yawag be, sige be. Pirayok be.
Kiri mo ko. Sige, gala lagi. Tulod ay tulod. Sige. Sakay, sige. Lawan pa kayo gi. Gani gani. Kalau dah tunggu muna mga boss ni anong ito. Oh, grabe ka nice bay. Woo. Ulit. Apa dah view? Can I be forgiven myself? Sulod. Utong. Pura kayo mo. Sikan sila. Lalom. Ay, ito kayo nata. Oh, yan na. Bago. Yan na. Kata na. Mapasa mo na. Sada na. Dalon. Oh, ito kayo nata. Sulod. Ito kayo nata. Ito kayo sa lalong ba? Karoon, ay kayo. Ba't sila ka? Ito kayo nata. Magawas. Salo rin ka. Ay, matukad yan eh. Ay, matukad na kayo. Lala. Gawas na. Gawas na. Ano? Kaya. Binili na. Kami na manggut. Dustin! Ako yung una. Ay lang. Ba dili ko, madlog ko. Hindi, manong ito natin sikan ka. Wala laosan, wala laos. Gawas. Anak. Madlog bay. Sikan ka. Ay, lagi. Mapagkat maka. Ay, ako. Awi na tayo. Asa? Diba? Awi to sa imo bay. Ano na. Pagpula no. Daw sa taas. Lord, tayo bay. Sunod. Sige, sunod. Kalayo. Kayo. Ano kayo? Ano man? Kano? Ikaw. Ay, doon na kayo. Doon kayo. Gigi. Awin. Banto. Kamu na. Oh, kamu kayo tarito. Ano? Kawirin siya na. Kawirin siya. Maglog yan. Gawin sa Japon, gawin. Yes.
pulsya. Kapit ko naman yung ginawa ni tubig. Sunod ka! Nag-moist man! Nag-moist! Diyan na ito magbalik! Wala ko ito, hirap na nag-ulo. At mo! Hirap na nag-ulo. Wala na mo? Ito na na? Ito! Lalim na kayo. Balik. Yan na. Kita ko, kita. You and me, just a walk in the park where the world fades.
Every step we take, we're turning the page. With you, I'm out of my cage, feeling all the rage. We used to talk, but now they stay quiet. 'Cause with you, I don't need to start a riot. You inspire me to dream, reach for the sky. No regrets, no asking why. In a world so cold, you light up the spark. With you, baby, it's just a walk in the park. Just a walk in the park. Just a walk in the park. Like a picnic in the sun, let's make a move. Like a rock in the park. I'm not your trophy, I'm not your prize. But with you, baby, I see through the lies. You don't try to change me, you let me be. It feels like running another since we free. Every step we take, we're turning the page. With you, I'm out of my cage, feeling all the rage. We used to talk, but now they stay quiet. 'Cause with you, I don't need to start a riot. Ay, mag-isi. Wala lang, ito, Martro. 1, 2, 3. Ang isa kinatsalan. Natsalan ang isa. Ah, wala na. So, uli na mi. Maligan na tao. Maligan na may buntag. Ano kayo, uy? Ambak kayo sabi. Ay, ambak kayo. Ambak kayo sabi, biyan ka. Gina ba? Gising ka. Opportunity na. Maulog. Maulog ka dia. Hindi ka dili sa sini. Iya ba? Iya. Iya. Sige na ikaw, lagi. Yo, sino kay kuya? Lagi. Ay, lagi. Okay. 1, 2, 3. Hey! Kaplin! Wow! Gayo eh.